Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lisa, 30 anyos, minyo ug bag-o lang nanganak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sigig sakit sa akong uo sa dihang 5 ka buwan na ang akong tiyan. Aron niyo sabtan, sugdon ko dihang namabdos na ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Abdos na ka, day? Udong, pila naman gud ka adlaw nga dilid ko. Maong wa ko magduha-duha og palit og piti aron pagsiguro. Og ni positive gyud dong. Yes! Duha ka piti ang akong gisuwayan og positive man. Salamat sa Ginoo, day, ha. Nanagyod. Human sa pila kay kayon. Karunian ang yun. Mao gyud dong. Bito, day, ha. Basta amping biya ng gimabdos ni mo, ha. Oy, gayob ka balaka dong. Magdubli ang akong amping ini. Mayo ning sabaw sa imong pagmabdos aron daghan ka katas puhon. Salamat mahang nga gilutuan gyud ko nimo aning paboritong linat ang baboy. Nya dunay sweet corn. Siyempre, uy, pagkahibaw na kung mabdos ka, mianhi gyud dayon kus inyo kay na-excitement ko. Taod-taod na sad baya nga sige ko pangayog apo ninyong Rudy. Lagi ma. Dako kay mig pasalamat sa Ginoo nga bisan doon ako'y pikos. Pero niya na mabdos na gid ko. Human sa pila kahigayon nga among gisuwayan. Basta ubanan lang yung pag-ampo ang tanan anak. Wa kyo'y imposible. Oh, day. Jesus, naliligmong ka din, eh. Daghan na kayong laya nga dahon nga nangatagak dong. Ayaw pala bikahago, ha. Mabdos biya ka. Ay, laay sad kaayo ka magsigira kog lingkod. Dili man sad ni sobra kahago noon kining manilhig. May nalansad na ako, exercise gamay. Ay, noon. Basta ha, kung kapuyon ka, pahuway good town. Atod, nakaluto na ko sa imong pagkaon. Salamat dong. Swerte kay ko nimo Kay bisig ikaw na ang nanalbaho pero niatiman gihapon ka nako. Tungod kay pinangga kiti kaday. Naman, sige na. Dili na ako magdugay kay basi man late niya ko. Panawag lang niya ha kung doon na kay kinahanglan. Okay. Sige dong, amping. Amping sa day. I love you. I love you too. Nahuman ako panilhig. Huwag nahuman nasad ko kaon. Nga naman ni Karat magsakit ang akong ipahuway ko lang ni. Basig maulian na. Ay, dako lagi yung tiyan, no? Maklaro na. Lagi dong sa? Pila na ganin ni kabuan? Maglima na kabuwan dong. Uy, naman saan ka? Okay ra ka? Sakit ang akong Ha? O tingalig ko ang tubig. Dagan mo kong tubig nga nainom rong adlaw. Mau ba? Kanita, kuha lang tigag paracetamol, okay? Para makainom ka. Okay, sige dong. Salamat. Kumusta naman ka? Arang-arang man dong. Pahuway na lang diya. Sige dong.
gihapon ning akong uwi. Ngano man ni? Iligo ko ni Be. Pero sa dili pa ko maligo, mag-init kong tubig. Aron isagol na ko sa akong ikaligo. Ay, sakit kidang akong ngano man ni? Sa diyang 5 na kabuwan ng akong tiyan, nagsigi og sakit ang akong Giatagan ko laing klase sa paracetamol pero way epek nako. Hangtod nga nakabantay ko, kumaligo ko og medyo init-init ang tubig, murag ma-relieve ang sakit sa akong Pero kung wa na, mubalik na sad ang kasakit. Hangtod nga ni desisyon mi sa akong bana nga magpa-check up na lang ko. Unya, Migraine tingali among gipamati. Ako yung resita nga tambal para migraine, ha? Maula ni palita. sige Dok, salamat. Kumusta, day? Naa pa man gihapon dong, pero dili na kay grabe. Nakabantay kung musamot inyang sakit kung ilingi-lingi na ko ang akong Pahuway lang muna, day. Magdusra pa ka. Maulagi dong, Ano nilang ka sa kwarto, ha? Ako na lang timpla sa mong gatas. Salamat dong. Dili ka nga dinalang nas imong pagmabdos ng sakit sa imong Ay, ambot lang sad ka, ma. Kay pila nakaklase sa paracetamol akong gisuwayan. Man gihapoy ipik. Agwantaha lang yun na, day, kay mabdos karaba. Kanus ka gani mga anak? Sunod buwan na, ma. Kasakit sa akong Ngano man ni? Sakit gid kaayo. Murag dili man maantos ang kasakit. Rode! Rode! Ay, ano man? Dong, tabang ang akong murag mabuak sa kasakit. Sakit kaayo, Rod! Unsa? Dali! Ito na di ka ospital. Rod, Day, kumusta? wa na ang sakit sa akong May noon. Pero tidak kong kulba ang pagpadong na to dinhi. Kay nakuyapan man ka. Yung pagkabot na to dinhi, nibuto man imong panubigan mo itong gipaanak na lang ka. Ha? Gisiis ka ganing na, day. Mao ba? Unya, ang atong baby. Okay ra siya. Gani paggawas niya. Gipaubo siya sa mong dughan. Unconscious pa man ka. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo, day. Nga safe ra mong duha sa baby. Kulba kay ko ganina, Dong, gusto ko makakita sa atong anak. Sige, day. Dako kog pasalamat sa Ginoo nga healthy ra ang among baby, ingon man ako. Og prebuyag lang, sukad ko mga anak, nawa na ang sakit sa akong Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Nganong paglima na kabuhan sa akong tiyan, nagsugod man ang paglabad sa akong Dinalang ka to sa akong pagmabdos. Ikaduhang pangutana, posible ka nga migraine sad to? Unsa man day hinungdan anong migraine? O ganong katong girisitahan ko og tambal sa doktor
Dili man mo patuo. Ikatulong pangutana. Doon na higayon nga naligo ko o medyo init-init ang tubig, unya marilib ang kasakit sa akong o. Pero pag humansan na ko kaligo, mubalik na sad. Unsa man gid ka di ay itong klase nga sakit sa o. Ikaw pa to katapusang pangutana. Sukad lang ko nanganak, wa na ko baliki og ingon ato kasakit sa o. Doon na higayon nga musakit gihapon, pero dili parehas atong nagmabdos pa ko. Normal lang kaning akong sakit sa o magpa-check up na lang gid ko og balik. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lisa. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamahagis pagpadala sa mga sulat-suliran re karamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa bata sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Meña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life can be full of unexpected things, either happy or sad. So we must be ready. Ayaw pag-expect na smooth sailing ning kinabuhi na ay mga panahon nga magkasugat ang mga kakulian kay batim po kayong kinabuhi ug puro na lang lami. Nago po yung mga obstacles along the way. So ang atong magtatampo karong adlaw si Lisa, 30 years old, taga Cebu City. Married na siya, just delivered sa iyang baby, punto medical, no, of course. Mayong pagpaminaw di ay ni Lolita ug ni Rex Bintik diha sa Konsolasyon ug mga Lions kita-kita dito sa Tacloban, GC Chong, Danny Donairi, Ed Cabanillas, Edric Capiral ug akong paborito, no. Paborito nga Lion si Richard Rodriguez, no, permining maminaw gyud, no, Richard Rodriguez. The same is true to Minty and Sarah Minty and Sarah sa ito yung apelido Ingasca ba ito yung apelido, sir? Sana ba ito akong litahan na Ingasca, no? O si Lel Antoinette Magabilin o mga Sabruso family, mga Sanchez family diya sa tubod minglan nila si Chini Jean o si Harley Rene, no, mayang pagpaminaw. Mga taga-Kabalian, mga Saabidra, Juarez, Entrada o mga Ranga, no, o mga taga Tomas Opos, no, mga Sigalis, Bayentos, Damuli o Ulita family diya sa Southern Leyte, no. O going back to our sender si Lisa punto medical sa raman to ang ganina sa bati nato nga sa drama. So nganong paglima na kabuan sa akong tiyan, nagsugod naman ang paglabad sa akong ulo. Dinala lang kahato sa akong pabnabdos. Paglima na katiyan second trimester na ka, no. So usanas mga tilimadon nga naay hormonal changes sa imong lawas, daghang mga mahimong hinungdan, no? Generally, ang labad sa O is due to muscle spasm, due to migraine, for some reason, na abnormalidad sa pagdaloy sa dugo diha sa atong head area, ug na ay mga trauma or infection or whatever, no? Ikaw kay nagbuntis man ka, Lisa, o 5 na ka bulan, posible nga you need additional vitamins and minerals to sustain your pregnancy, na? So kananglan nga muduol kag pinaka nearest health center diha sa inyo dinhi sa Cebu City para ma-monitor ang imong progress sa pagbuntis, na kay prenatal check-up na bayan ay baby kanang listahan ang mga midwives, bisag midwives or nurse labi nag doktor nga monitor sa imong pregnancy. Preferably OB gynecologist, good, no? Kaduhang pangutana, posible ka nga migraine lang to sa akong ginaingon. Ang migraine manggod is usan ni sinungdan ay abnormalidad sa pagdaloy sa imong dugo diha sa head area due to infection, trauma, inflammation or naabay ingon ta blood clot or whatever.
So mao na usa man di ay unsa man di hinungdan aning migraine. So man akong ginaingon ug nganong atong resita ko og tambal sa doktor dili man mo patuo. Well ang tambal aning headache is analgesic, no? Sa makausap pa akong balikon nga natay mga over the counter nga mga analgesic. Unsa man kini mga example sa over the counter nga mga analgesic kining mga mefenamic acid, paracetamol, acetaminophen, ibuprofen, mga over the counter. Pero na mga analgesic nga kinahanglan gyud resita sa doktor with special license. And I'm referring to mga oxycodone, mga tramadol or mga morphine. Ako mo resita ko ani mga tambala na ako mga pasyenteng na mga intractable pain but kinahanglan ning isto license. Yellow pad ang among sulatan ani. So mao na, no? Maybe ma-okay ra ka og kanang mga non-opioid nga mga analgesic, no? Kunya magpa-monitor gyud ka sa imong ubigay ni sa progress sa imong pagbuntis. Sunod nga pangutana, do na higayon nga naligo ko og medyo init-init nga tubig unya murag na-relieve ang sakit sa akong ulo. Pero pag human ako kaligo, nibalik naman sad unsa man gyud ka ning klase sa sakit sa akong ulo. Masakit mo ganyan itong ulo. Dahil kaingo nga dili lang yung ka mag-headache is because naligo ka. Slight massage can help and then you may take just a small dose of mga paracetamol or mefenamic acid to relieve the pain. Ako malikon, ako matuo ka ng massage, no? Basta dili po kayo inunta forceful, no? Mangutanon man ka sa imong masahista kung panangitan pumasal ka. Sa man mo, sir, mild, moderate, or hard. So mao na ako ka istorya. So labad din itong ulo. Ay mga problema kung due to muscle spasm, kung mag-anxiety ka, or due to migraine for reasons like impairment sa blood circulation ng dapita sa itong ulo. Sunod nga pangutana, sukad kong manganak, wala na ko baliki o ingon adto kasakit sa ulo. Doon na higayon nga masakit gihapon pero dili parehas sa atong nagnabdos pa ko. Ningkawas naman giday ka sa pagpanganak. Normal ra ba ni sakit sa ulo? Yes, normal ra. Og mapa-check up, mata na lang gyud ko og balik. Normal ra nang sakit sa ulo. Labi nagwayso di man pitaka, porbida mo sakit imong ulo. So walay tao sigurong di mo ingon nga dili why posibilidad nga mo sakit ang iyang ulo. Sakit ka na atong ulo kung naay igong rason. So dili lang ta manghambog nga di mo sakit atong ulo. O daghang mga init ang panahon, naay problema, waysod mong pitaka, sakit imong ulo. So hinaot na kasabot ka sa kung speaker nimo Lisa dinhi sa Cebu City. Ay pagpaminaw din sa mga taga-Sambag dos, labi na ni Aurora Zamora o mga taga Visitation Street din sa Jones Avenue dapit. Natin daghang mga kaila dia. So once again ako si Dr. Rinoy Obra. Salamat kayo sa makanunayan ng pagpaminaw itong programa sa RMN. Taas kita greeting din sa itong lugar. So Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong. And ayan guys, handunggan nato no ang laing episode karong adlaw diri sa kini ang akong solirano kaagi ni Lisa nga naay picos guys, no? Picos, sige ko makadungog aning picos guys. Unsa ba na meaning aning picos be? So for out of my curiosity guys, akong i-search ang picos sa may spelling anak. PCOS. Symptoms of polycystic ovary syndrome can differ from person to person. Symptoms may change over time and often occur without a clear trigger. PCOS can also cause anxiety, depression, and a negative body image. Some symptoms such as infertility, obesity, and unwanted hair growth can lead to social stigma. This can affect other life areas such as family, relationships, work, and involvement in the community. So posible kuno guys nga maghatag og depression ang PCOS, no? Og negative image sa body such as infertility, no? Dili ka anak, obesity, mutambok, unwanted growth hair, sumudaghan og tubo ang buhok bisan asa lang, so ba?
Then apa the laing meaning diri o PCOS is a common type of hormone imbalance in people assigned female at birth. It can cause irregular periods, weight gain, infertility, acne, and excess. Sumpay diri. Sumuna guys no ang meaning sa PCOS. Ang iyang meaning jud no, polycystic ovary syndrome. So naagid siya no sa ovaryo sa babae no, sa ilang female gland. So pambabae lang panwani nga sakit guys no. Wadyo kadungog nga nagka-PCOS ang laki. Bantog ra kay ma-form man ni sila no sa ilahang ovary. Og bisan pa man og naay PCOS si kuan guys no, si Lisa, pero nagrasyahan gyapon siya sa Ginoo no nga makabaton jud og anak. Munang grabe na siya ka blessing yun no. Og syempre grabing lipaya sa magtiayon kay matawag naman gud sila no nga usa na ka pamilya kay naa naman sila anak. Og I'm happy no para kang Lisa guys, kay bisan pa man og aduna siya gibati no. Pero nagmalampuson gyapon siya guys no og nakaanak mo nang I'm happy sa Cinder guys. Pero bisan pa man guys no nga nakaanak siya no. Pero naagyapon ang iyang mga pangutana no, mga pangaghap kay kung pag-abot ko og 5 ka buwan no nga buros na siya. Sakit naman kuno ang iyang ulo. Motong nabalakag yun siya guys no, sama sa atong nga dunggan. Kay basin og aduna siya yung mga other underlying diseases no. Mo lang sakto gito yang ibuhat. Sakto gito yang ibuhat guys no nga nagpadala siya guys og soliran no ni Dr. Rene Obra para matambagan yun ang iyang hunahuna kay lisod na no og ulahin na mahibawan. Anyway, balik ta guys sa atong daily routine. Everyday manggod ko guys nagkuan cream. Ano man ni oy dali ra kay mutubo ang uban guys. Mutuo pa mo guys nga pagmangibot ko og uban at tubangan sa salamin mudaghan ang uban. Is it a fact or fiction? Paligo na ta guys no, feeling fresh na kaayo ang akong pamati. Pero mura ko gikabuhi guys kay nangapira manggod ko. Unya mag alas 4 na kapira og biskwit no. Mo na to akong pamahaw. O gikabuhi ko guys kay primo pay paghuman ako kaligo niya. Pay sulod ang tiyan. Mao nang naglungag ko guys no. Og magsud-an ra ko karon og munggos. Ayan mo ni guys no, ang Beauty Care Maxi Peel Sunblock Cream no, mabuntag. So unsa man ang inyong beauty regimen guys, beauty regimen or skincare nga inyong ginagamit sa inyong lawas. Especially karong panahon ng guys nga grabe ka init no. Munang need jud ta og mga protection sa atong panit para dili ta magka sunburn o mapanatiling bata ang atong itsura. Char. Feeling proud. And then ang atong daily, bisag nara ko sa balay guys no, pero mo to akong daily routine og di pud mawala guys ng atong Rexona. Ayan, kinahanglan mag Rexona ta guys no, bisag ako ra diri sa sulod pero kinahanglan lagi. Kay bisan ako simutan ako no nga mogawas jud ang baho. Dili baho kanang
kuan isom nga baho. Bisag ako rang kagwalingon. So tong buhaton karon guys, adto ta sa comment section no, magbasa tag comment. Sa last na tong upload guys, sa suliran atong i-check no kung naabay mga comment dito. Oh, 28 views, gamay ra tag viewers ani nga drama guys no, kinya akong suliran unsaon nga ulahi manggod tao eh. Kaagi ni kuan guys no ni Harold nga rimati na daw kuno no. So istorya ni guys no ni Harold nga naprinda ang ilang yuta no. Pero bisan pa man og naprinda na guys, sila gyapon ang nag-ugmat no kay nananghin man sila nga. Ugmaron gyapon nila og ay pa madawat no nga porsyento sa abot. Og murag tunga guro sila ato sa ilang sabot ato no. Pero sa dihang nakakwarta na sila guys o gusto na nila lukaton unsaon nga dili naman ipalukat kay matud pa narimati na. Mo nang na-shock sila guys kay ang sabot prinda ra man gud pero how come nga narimati na. Mo nang dako siya nga problema. Problema jud guys no, naging mga tao nung way klaro kasabot guys. Pariha sa kasabot ni Harold. So from there atong basahon ang comment ni Dodge Vasquez, maunay lisod nga walay kinuptanan o pinirmahan. Hilabi na yuta ang gisgutan. Kining ilaha verbal raman og dili pwedeng nga rimatihon usa pa nakadawat man sila sa kinitaan sa kung unsay abot sa yuta. Dawaton na lang ang bayad, walay tay kuti-kuti share lang. Sakto gyud no. Mga bagag naong guys. Nakadawat na sila sa abot. O dawat limpyo na sila. Karon mo balik pa ta na ang ilang kwarta na naitubo no. Kay syempre ang abot ato nya saon nga rimati. Mao ginay lisod lagi pod lagi kong verbal lang. Pero bisag unsa pa mahitabo no, wagi katungod ang iprindahan kay man sila kuan. Man sila kuan guys no kanang papers nga ilaha na titulo. Oh, but anyway, nadunggan naman nato no ang buluwan ng tambag guys ni Attorney Elaine Bathan. Og sa wala pa nakapamatian na guys, palihog na ko paminaw no kung gusto ninyo no. Para madunggan po ninyo ang istorya, what is all about. Thanks Sir Dodong Radio Vlog sa kini akong suliran sa kinabuhi ni Harold sa thumbnail nga rimati na daw. God bless us all. Thank you so much, Dodge Vasquez. Og mangita ta guys nung sa mai-title na po nato ani nga drama guys. Tutuusin, hindi lang naman kaming mga Sa may title na to ani guys, kini nga drama. So akong ibalik bi, paminaw atong drama balik, mangita tag highlight dito no sa ilang istorya. Scroll down ta diri sa kining akong suliran. Sa atong pagdamog sa atong kalibutan, ikalaro ang pagdaan sa atong suliran. Siyempre, uy, pagkaibaw na kung mabdos ka, may anhi ka na yung kus inyo, kina-excitement ko. Taon-taon na sa bayan nga, sige kong pangayong ako na lagi mo. So diyan na guys, na nakoy nakita nga title no, titulan na po ni og Nangayog Apo. So pwede siya no sa pakon ako ang pasultihon pero mama po ni ang ilahang linya diri no mo ning akong i-title guys. Nangitag apo o kung kinsa ang nangitag apo, syempre ang apuhan lisod pud no. Og paningkamuta nato guys no nga maka-upload pa ta sa kon ako ang pasultihon no, hapit na ba mag 4. Ayan, daghatag trabahoon karon guys. Mo nang stay tuned for more drama and updates. Kabuhi na ko guys. Ako'y kaon. So mag-edit na ta. Thank you so much and good afternoon kanatong tanan.